guidance, wisdom, and personal relationship with the Lord for Ernest William Rama, offered by Attorney Tara Rama Talarok. For the conversion of Marie Droland, her special intentions. For the conversion of Bob and Jima, and the special intentions offered by Jima Druwal. For Gregorian Masses of each one, offered by Jima Druwal. For safe travel and arrival of Kriza Zael Una and Dio Azel Estrella from Cagayan de Oro to Cebu. For complete healing of Helen Estrella, absence of cough and other pulmonary complications, resolutions, reconciliation of Chris Estrella and Ibardo and siblings. For the souls of Jesus, Alfredo, and Mamerta Diparini, offered by Diparini family. For the souls of Felix, Cipriana, Leo, Leoncia, Ramon, Enriqueta, and Fausto, and Josefa, offered by Bidal and Nympha Helia. Mass for the departed souls of Vicente, Resurrection, Pilar Mariano, Sinclitica, Alfreda, Agapito, Asteria, Jesusa, Virginio, Clarita, Resurrection, Teodora, Leonidas, Gino, Jose, Ostrejecido, Brelia, Jenna, Giselle, Vanelio, Josephine, Joselito, Shelo, and all dearly departed souls in purgatory, family, loved ones, and especially those abandoned, offered by Garces, cousins, nieces, and nephews. For the souls of Agapito, Encarnacion, Francisco Eulalia, Juanilio Alicia, Francisco Estrellita, Luis Tula, Olimpio Romeo, Joselito, Pilar, Sinclitica, Alfreda, and all souls in purgatory, especially those abandoned, offered by Garces Habido family. For the souls of Encarnacion, offered by Garces Alviso Yap families. For the souls of Roger, Anicia, Norma, Rosario, Perla, and Rolando, Francisco, Alfred, Generosa, Rebecca, Jessie, Christina, Lydia, Pauline, Regino, Luz, Mercedes, Josefina, Teresita, and Miguel, offered by lictors and cantors. For the eternal repose of the soul of Rosetta Velez Angcajas, for the souls of Elpidio Fernan Velez Sr., Vicinta, Ramona, and Leon Igot, Dolores Chofilo, Elpidio Sr., Eduardo Rocky, Fitzpatrick, Antonio Velez, Milagros and Jesus Abelia, Linda and Antonio Angcajas Sr., offered by Angcajas family. For the souls of Bonifacio, Juan, Rosario, Alejandro Sixto, Flaviana, Crispulo, Demetria, Benigno, Joselito Lim, Joselito Dinoyo, Mario Fedela, Josephine, Renario Alberta, Juan Jr., Santos, Rene, Joseph, Joshua, Renario, Hener Felicidad, Cindy, Jodelmar, Winmark, Juniciana, Rosita, and also in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Cordova and Navarro family. For the soul of Encarnacion, offered by Garces, Alviso, and Yap family. For the eternal repose of the soul of Florentina, Claret, Tan Ingkok, Osmundo Rama, Beatriz Rama, Perla Claret, Mario Claret, Aurora Claret, John Paulo Rama, Marisa Sison, and Marilyn Kulot, offered by Attorney Tara Rama Talarok. For the souls of Josefa de Lima, Alvin, and Conchita, offered by Maria Grace de Lima and family, and Maria Ella Abayata and family. For eternal repose of the soul of Adelaida Villaflor, offered by B.T. Gonzalez. For the souls of Marciano, Anatolia, Roberto, Alejandro, Pedro, and Felix, offered by Bacchus family. For the souls of Susana Lee, Yun Sirk Gion, Father Apostoli, Petron Gion, Francis Drual, Paul Drual, Jehe Gion, and Sonwa Kim, offered by Jima Drual. For the intention of peaceful repose of the soul of Encarnacion Joan Kibanga on her third
your death anniversary, for the eternal repose of the soul of Angelo Jesusa Maria Encarnacion, Leonardo Mierna Odilon and Bernardo, offered by Jose Roel Isbanga and Mierna Isbanga. Palihog manindog. Ang anghelos, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang sulugoon sa Ginoo. Matumanon ta dinhi kanamo, sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nagpakatao. Ug nagpuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Igampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming angayan sa gisaad ni Jesucristo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga imong ibubo sa among mga kasing-kasing, ang imong grasya, aron sa pag-ila namo, gikan sa pagpaybalo sa anghel, sa pagpanamkon kang Kristo imong anak, madawat namo pinaagi sa iyang pagpasakit, ug sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog mangluhod. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios Arsobispo Teofilo Kamumot. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom ug kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad Teofilo Kamumot, sa paghalad siyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo, ug manginghatagon sa gugma, alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga iyang mga hiyas maghatag sa tanan, ug makanunayong panigingnan, ug makita sa simbahan nga angay sa ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibungat ang inyong mga pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuno sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan,
ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong Mass Presider karong buntaga mao si Reverend Father Alan Cruz, Pache Missionaries. Daghang salamat ug maayong buntag natong tanan. Tanan kanasuran, tanan katawan, hatagin ninyo ug pagdaig ang Dios kay nagalungtang ang iyang gugma ug kaluya-alam kanatong tanan. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon sa kanunay ni atong santos nga misa, atong iapil atong mga pag-ampo alang sa atong mga igsoon ning taon nga masakiton. Labi na sa nasa ilahang balay nga walay kapalit og tambal, walay ka kwarta nga ikapahospital. Atong pangayoon sa atong manggiluyon nga amahan, iyang ibubo ang iyang grasya sa pag-ayo kanilang tanan. Garon mandamtan sa pagsaulog ni atong santos nga misa, atong hinusulan atong mga sala. May gitagpasaylo sa atong manggiluyon nga amahan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Among Diyos nung amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakaw sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini ang mga pangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kaluy.
Pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Amos. Katawhan sa Israel, pamatia kining mensahe nga gisulti sa Ginoo bahin kaninyo. Gikuha ko kamong tanan sa Ehipto, sa tanang katawhan sa kalibutan, kamo lamang ang akong gipili o gimahal. Busa silutan ko kamo tungod sa tanan ninyong sala. Magkuyog ba ang duha ka tawo gawas kon sila magkasabot? Mungulo ba ang leon diha sa lasang gawas kon makakaplag silag tukbunon? Mutingog ba nga ang itoy nga leon diha sa iyang puy-anan gawas kon siya makatukob? Makuha ba sa litag ang usa ka langgam kon walay paon niini? Mulibkas ba ang litag gawas kon may mupalibkas niini? Mahitabo bang dili mahadlok ang katawhan kon patingugon ang trompeta diha sa usa ka syudad? May makalilisang bang mahitabo sa usa ka syudad kun dili ang Ginoo may mohimo niini? Sapagkat tinuod ang tanang himuon sa Dios, ipahibalo gayud niya sa iyang mga alagad, ang mga propeta. Kinsay dili mahadlok kun mongulob na ang leon, kun mosulti ang Ginoong Dios, kinsay makapugong pagsangyaw sa iyang mensahe. Gilaglag ko ang pipila kaninyo, sama sa paglaglag ko sa Sodoma o Gomora. Sama kamo sa nagdilaab nga lipak, nga gikuha gikan sa kalayo. Apan wala gihapon kamo mubalik kanako. Nag-ingon ang Ginoo, busa katawhan sa Israel, buhaton ko kini nganha kaninyo, o kay himuon kuman gayud kini, pangandam pag-atubang sa inyong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Sa kadlawon gidala ko ang akong pangaliya, puno sa paglaom at tubangan kanimo. Kay ikaw, O Dios, dili malipay sa kadautan, ni magpabilin uban kanimo ang daotang taw. Ang mapahitason dili makabarog sa imong atubangan. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Gidumtan mo ang tanan nga nagbuhat og daotan. Gilaglag mo ang tanan nga nagsulti og bakak. Ang mahigugmaon sa dugo ug ang malimbungon gibatok sa Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Apan ako, tungod sa naghingapin mo nga kaluoy, musulod sa imong balay. Musimba ako didto sa imong balaang templo, diha sa kahadlok kanimo, O Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo. Unahi ako diha sa imong katarong, O Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sad kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw Na ikaw o Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya mikalit paghuros ang usa ka kusog nga subasko ug hisabwan ang sakayan. Niadtong higayuna natulog si Jesus. Ang mga tinun-an miadto kaniya ug gipukaw siya. Miingon sila, Ginoo, luwas sa kami. Nag-ungaw kita sa kamatayon. Si Jesus mitubag, nganong nahadlok man kamo pag-ayo, pagkagamay sa inyuhang pagsalig. Unya, mibangon siya, ug gipahunong niya ang hangin, ug ang mga balod, ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan, ug miingon sila, unsa ba kining tawhana, nga bisan ang hangin ug ang mga balod, mipatuo man kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa tong Ginoo. Daigan ikaw o Kristo. Pinaagi sa pulong sa Ebanghelyo, atong mga salaunta mapasayn. Amen. Mayong buntag na tong tanan, nakasinati na ba mo sakay og sakayan, yan kalit og unos, mao ning sulti sa Ebanghelyo kanang subasko, unos nas dagat kanang mukalit rag hangin kusog kayo, nya dagko kay bawod, nya mga kuan gud mga 30 seconds siguro, 40 seconds ba 1 minute kusog kayo nya. Nakasuway ko dito ko sa Surigao na sign ang kanang Dinagat Islands nya, na may kapilya dito nga di ka kadto kung di ka sakayan nya, kuhaon ra ko nila dito sa main sa parokya nya. Katong mga makuha nako kay mga master ako kay to pag paduog na mo sa kapilya, sus, dili na to nako first time kanang sige nako og kasinati ang unos sa dagat. Katudyo mo grabe kayo kay linaw ko king dagat nya, guman ni kaanda man siya bawod ni anam sus ni kalit ito nag kanang puros ang hangin, sus mo ang ako ang tiyan lagi naabot risting ko nakalimot ko sa Ginoo kang naakas kakuyaw bitaw mao ninitabo sa mga sa mga kuan tinun-an ni Jesus, mga disciples. 3 years na gud silang kuyog-kuyog ni Jesus niya. Kita gud nilang mga milagro, mga power ni Jesus nga muhikap sa mga minatay, mabuhi, mga masakiton, hikapon, usahay, musulti ra si Jesus, maayo ang tao. Grabe, kita ang ilang power ni Jesus ba? No? Nya sa dihang nisakay sila sakayan, dako kayong unos, nawagtang ilang pagtuog, pagsaling sa Diyos, nawagtang atong higayon na. Ang kadlok ba, no? When we are in fear, our faith will pass, will go away. Bantayan din nato ng kadlok sa tao. So, nag-ampo mi ato katong higayon na, ni hunong ra pud ang hangin, no? Kani sila diri sa Ebanghelyo kay ni duol gid silang Hesus. Si Jesus dito likod natug ilat yung giduol si Jesus. Ginoo, ilang gipukaw, Ginoo. Mamatay na ta ani kay kusog kay hangin. No, nya maka-imagine kanila ba nga sige ko sa tubig sa kayan. Dito na himas, himas tubig.
Yung mga master na itong mga tawhan na, mga fishermen, pero hadlok yapon sila. Yung Jesus nila, hadlok man mo, naamang ko, kuyog ko ninyo. What? Yung di Jesus, pagkagamay yung pagtuo. Muton, bangon si Jesus, yung gina ng hangin, hunong. Ihunong pong hangin, no? Ihunong po ang bahod. Diyam ni sa tuang kinabuhi, sa tong spirituhanong kinabuhi, or bisan sa tong lawas nung kinabuhi, no? Usahay maabot ang mga bagyo sa tong kinabuhi, mga pagsuway, daghan kaayo sa environment, no? Kanang bagyo, mga problemas, bayad suga, bayad sa bayad sa tubig, bayad sa abangan sa balay, daghan kaayo mga sitwasyon sa kinabuhi nga malipat ta ba, ma-focus ta sa problema sa kinabuhi. Ang uban sad na storm silang kinabuhi inside, no? Kanang mga kay ubos, mga sakit, no? Last week natoy babae nga niadto didto taon naghilak ang taon. Nangayo og counseling, ingon siya nga whether katong pag-adtuan niya dito sa mua sa Patchem before paggabi ko no naghigot ko no sa bakos diri ikaupat na ko no to niyang attempt niya katuktong pagbagot niya bakos buong siya nung naputol ang bakos. Ito istorya siya na ko siya dito 14 niyang hilak ko ayaw juga lipay kay Jesus nga nianhi ka, no? Kay si Jesus mangod may igsuon sige gini siya og naagi siya kuyog na to bisan todo kana bang para nato inigampo muragwa siya, no? Naagid siya kanunay ingon si Jesus tong ebanghelyo ay mugadlok na am ko ninyo kanunay kuyog ninyo. He is with us man. Not only Jesus is in our side but He is in us, no? Munang nagay mga kasakit, mga problema sa kinabuhi tanan sa unsa, no? Usay ma-focus ta mawa atong faith niya. Duol na yung Jesus. Mo to siyang babae. Duol siya, hilak siya. Pag-ingon lang nako nga kanang ayaw dito buhata sunod. Luhod na yun. Ingna na si Jesus. Imbis unta tumo magtungtong ka sa bangko kay magigot ka. No? Luhod na lang. Nya ampo din Jesus. Ninar pa tay kontra, bantay mo. Bantay taan kontra na to kay di kita may kay bakakon kay na siya. Wa mo siya laing buhat, sig pamakak. So nga to apod muduol din tag Jesus. Muluhod. Magpatabang naa siya kanunay. He will never leave us. Di gyud siya mobiya na to. And He will never forsake us. Di gyud siya balibad. No? Andam gyud Jesus. Bantay mo atong ebanghelyo atong last Friday, Thursday ba to? Katong kuan kanang leper sanlahon ingon siya Ginoo kung gusto ka maayo ko ningon ni Jesus gusto mo jud ko. Jesus na agi siya kanunay andam siya ba bisan pag 1 second ang imong kinabuhi nya mingon ka Ginoo pasaylo atawon ko ay pasaylo ka ditso naagid siya. He will never leave us and He will never forsake us. Nga tuwa ra gyud nga muduog jud niya kanunay. Amen. Palihog manindog. Bisan ang hangin ug ang dagat mituman sa anak sa Dios, masaligon kitang moampo aron mulurang ug magmalinaw ng ato ang gubot nga kalibutan ug kita mingon Ginoo
ihatag kanamo ang imong kalinaw. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang ginsakpan, magmalig-on diha sa pagtuo, ilabi na sa pagharong sa mga kalisdanan ug mga hagit sa atong panahon karon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga nagbiyahe sa dagat, mga marinero, mga mananagat, ug sila nga nagkinabuhi sa kadagatan, nga sa kanunay luwas sila gikan sa mga katalagman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga sila nga nagduha-duha sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa tabang, ug suporta sa ilang mga kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga baldado, ug sila nga nagantos sa laygay sa balatian, makakaplag og kalinaw sulod sa ilang kaugalingon diha sa makaalim nga gahom ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa walay katapusang kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Among langit ng Amahan, ang mga pagsulay ug kagulanan sa mong pagpuyo, niining nagpungasi nga mga balod sa kinabuhi, maghinlo unta kanamo, ug magdala ug malungtarong kalinaw sa mong mga kalag. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pasakit o kalitan, kagulanan o kalapusan. Ginoo, andam sa kanuna, walagat kanino. Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo kayong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg kong maya sa imong hayat, alang sa platong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Among Ginoong Dios, pinaagi sa imong mga sakramento, yatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami, nga kining misa, magtabang unta kanamo, sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanimo. Manausap kanino. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Ama nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang amuang banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming gipuli
nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan nimong mga tinubos magdaig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa iniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awa. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik man. Aron paghandom sa kamatayon o pagbanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan. Nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan, nagpasalamat kami kanimo. Tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi o Diyos ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pare. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na kato among gihandom karon.
Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluon. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaloy kaning tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa ginabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyahang bana. Uban sa mga apostolis ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dumugog himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Puno sa pagtuog pagsalig sa Dios atong ampuon ang Ama namo. Amahan namo nga naa sa mga langit. Pagdaigon ang imong mana. Umabot na namo ang imong kingharian. Matuman ang imong pagbuot sa yuta maingon sa langit. Ang Kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa nagsala. Dilim kami tugyan sa pagsunod. Nualuwasa kami sa daot. Mangayo kami kanimo Ginoo. Ngimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang bahug ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo nag-ingon kan sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatangi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kanin. Manausap kami. Ato ihatag ang kalinaw sa gusa with a smile, no? Kalinaw na kaninyo. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini si Jesus, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa tong Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayon makalawan kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Mag-ampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imuhang kinabuhi, ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanin. Manausap kanimo. Ug manalangin kanyo ang Dios nga makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nala na tong santos nga misa, panglakaw kamo, dadan nyo ang gugmab ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.